Magmariya ka. Sana maglakot at magpadungo. Ay, sige, kuya, samok kayo. Yan na ginagawa. Ginaw, Hugaw na kayo ko? Sugaw, linyo. Sugaw. Unya na ganyan ba? Tingpuntin, gutumay. Gutom yung kay Baytok Mall. Yan sa tabato rin magkilay. Wah, kita'y mabuhat ni Ron. Ay, may tangita lang tayo sa itong kanon na rin magkilay. Tara. Anak, nagpa tayo Try kay. ko. Gutom gid. Magkilay kita ka sa nung kita magkilay. Oh, kita ko anak. Tay di ka nagmakaon. Ato nang kuhon. Nah, patong kubiton. Bagili, bagili. Kalikod bagili. Asik, bagili. Sabot na daan. Hilong kita. Kuan lagi kayo ha. Dapat Ay, sigsabak. Patian ta ba? Bagilay na lang. Bagilay. Ado ka pikas niya. Ay ko pikas bagilay niya. Oh. Makuha na ito. Bahin ta dito dagan ta dito. Oh. Nagtalikod man na siya. Ginihinay ta para hindi siya mulingi. Oh, hinahinay ka Baytok Mall. Di bagilay ka na. Tara, bagilay. Bigili. Apit ang tamasapan yung unihinay lang. Lagi Baytok Mall. Hapit kita masakpan dito. Nagsigi siya glingi ba? Lagi ka kupo ba? Mo gani. Hinahinay. Kita masakpan ba? Sige. Atong bitaw. Asa nung dabi? Kibapo asa dito. Dala yung nawag eh. Hindi nga ba eh. Hello? Ha? Bay, hinahinayag ko ha kay katawag siya. Parang dito masakpan ba? Sige, tarong nga. Makuan gina. Hindi siya makalingis to. Oh, tarong tanaw. Di ko ha anak. Isa, dua. Hello? Oh. Asan ba karon? Sige. Wala. Huwag kang to diri akong gikuha, no? Diri raman dyan to. Ganina lang ang pagtanaw. Nawagin. Lakaw na ba eh? Asa ka to ang gikuha? Sabay gupta ng mga bataan niya. Ako pinagpulutan eh. Ako pinagpulutan eh. Hindi ko ako tansik. Sa magilugan ka? Natuong na ako, be. Ako na Nangol nang imo. Ako na kon. Patay na lagi boy. Ako na akong makaon. Boy, boy. Abay, Maon ito mga bataan. Nagkuha sa kumakaon ito. Bugi-bugoy ng mga bataan diri na. What's up mga kajingkan? It's time to shout out now. shout out kong Maria Leo Rango. Shout out ni kong AJ Tudlasyan o shout out po kong Jason Coraraton. Shout out ko sa uyab ni kay Mike nga Rutsil. Shout out kong Chris Niño Turbiso, ang mamayutay manyo. Shout out kong Margotoy dira day. Shout out. Shout out ko kay Rango. Shout out guys mga followers tanan dira. Oh, shout out Okay, di ko sa bye. Mananaw.